Ikaw ko ba ito? Uy. Grabe, kakugaw. Awon. Hindi pwede na ano eh. Kapag niligyuhan mo. Hindi nagatan mo. Oh, paano? Hindi nagatan mo. Tapos pa, magdaog na lang paani eh. Ang pinagasit-sit. May manay! Oh, kung saan ka? Kita ka, nanilihig. Bawal man manilig alas tres. Diyos ko nimo, ay katiguang na nimo. Diyan kabalog mga ning anang mapamayiin ba? Kung saan yan, nasa alas 3 ba yun? Bawal manilig alas tres. Kaya naa kay mga igo nga mga dili mo nato. Dira umno. Isa ba na? Ingon sa kong lula ka, bawal dito manilig alas tres. Ikaw ba? Mahala ka. Kung saan nasa alas 3, Mrs. Wang? Kung saan din nasa alas 3? Kung saan magmoling sila, manggawa sila. Basta mo ra akong ginabot akong lula. Kisa nag-ingon, ana. Akong lula. Oh. Kabalo imong lola kung kisa nag-ingon sa imong lola, ana. Iya pong lula. Oh. Wala naman na iyang lola. Usa yung patunayan nga pag magliligtag alas 3, tay manggawas sa mga dili Na mo na inanta to. ka akong manay, walay mawala anak manay. Pero tuuhin lang ba na inanta ka? Ikaw nanilhig kag alas 3. 2:59. Oh. Nahuman ko 2:59. O, ninahitabo sa imo ha. Wala, kay wala man pa may alas 3. Basta Oh. ayo alas 3. 2:59 to. Mawala ko sa imo nga ano alas 3. Unsay naa sa alas 3? Manay, anak ko lula pag alas 3 do ka manilig na yun, manggawas ng mga dili-ili nato o mga iskato. Yawa ko na. Munang magtutuo ka mo nang hiwi kag ba no kay mo na magtutuo mo bang ingon Manay, ana. Dili na tinuod bayot. Walay mga engkanto day. Ingnan ta kadaan manay. Ingnan ta kada dira ulisan. Ano man ka experience sa kag engkanto. Kapit, nabuyagan po gamay. Unsay 2:59 nahitabo? may ako nagbuhat, 2:59. Gamay lang po. Ano yun? Nya unsa may nasa alas 3 day? Basta inanta ka. Ako ni muntigan, dako pa nagmaayo ba? Inanta ka. Basta, i-warningan ta ka manay ha, wala ko nagkulang as a friend. As a friend. Day, 2020 na COVID karon, mano mag-uso-uso pa ba ng mga pati mga engkanto mag-facial, mag-face mask, Basta man, mag-face shield. naa sila quarantine pass, inanta ka daan, naka-schedule sa takaron ng adlaw. Thursday. Thursday, 2. Tinggawas karon nila 2. Bahala ka, inanta ka. Kuyawa po nimo eh. Ano Basta. ka mo kay kanto ka? Basta inanta ka, wala ko nagkola. Dapat ko ilabot imo bayot. Kahugo diri alang magtuto pa tag inaana. Lakaw na ko. Mananam ko si Giingnan ta ka manay, alas, basta, warning ta ka. lakaw na ko. Ay, di ko ganun din sa probinsya, iti grabe. Kanang alingog-ngog tayo mga kuliglig. No, ambot ba yun sa mga nga, sa bagay, maka-unwind man ta din eh, maka-relax-relax. Kumusta diya sa Davao? Oo, dili kay Sabak, kay tagagabi kay Daghan, kay Baki. Promise. Pura jud siya. Kasi talawan ako Baki ha, promise. Fuganahan. Gusto lang mo nagatanaw. Wait lang, wait lang. Na hindi kay mo ni tao. Ano mo mga nagatanaw, grabe? Wala man ako na isa dili. Dili sa nakalingki. Sige. Tawag ako, nanindog akong balahibo. Sige, bye-bye.
Kadlok pa rin, uy. Wala kang ako. Tawagan ako si Mrs. Wang Ani, uy. My gosh! Chinitalo. Ano ko yun? Wang! Yes, Wang! manay nga ako diri og sabi ato. Mong dili na judi pulbi, Wang. Say ko ang dahilan ngano nagtawag ko nimo, ngano gitawag ko nimo manay. Nagpatunan Bago matulog, bago umata. Pero mawad ko. Dapat mapatunan dyan dito sa imuha. Na Kapag alas 3, dili malilihig. daing nagtaka dai mong Dili mo kagulo. Anak si wala mawala sa mga tuto. Di kayo, Wang. Ano dai ko sa imong feel? Kanang feel ako kanang naay nagapalibot sa ako ang adili ingo nato. Nalaay ko kay Brown Wang kay murag baki. Inalim siya sa imong asa Sa kudamgo. anak Inanit dapat siya inaanak nga part. Grabe tao ko manay. Pero naadjun. Oo, di ba? Pila ko no ikaw rin makatapang sa ko, di ba? Yung lula kay mananambal sa una. Oh! Ay, pagkaana. Abre ang rare. Hala. Napil na ko sa nato diri sa kanang napil na ko ang iyang presensya nga naa siya diri nga balaya nga gisundan jud ka kay nanilhig kag alas 3. Ano mo tabangi ko ang bilis Ako ni na pasod kay Wang. ako power na ko ang ginod sa kulula nga gihatag nga makatawag ko. Di ko makakita pero madunggan ako ang ilang mga hangyo, mga mulo. Unsa man- gi-request na huwag na kay naigo ba? Sige Wang, tabangi ko Wang bi. Na ba na yung ritual na buhaton mo? Ako na bahala mag-ritualan. Sige Wang. Bakit? Insa ka. Manakit siya. Ayaw na tawa! Paan ko! Ayaw ka tawa! Ayaw ka tawa! Balik din! Balik Di din! ko ka ginawa! Nakadawo ka manay? Isa siya! Ngunit nakadawo ka gamay sa igingon no? Naliwigan ka kay nakadawo. Nabibuan ako! Yang gigon si Ann Curtis daw siya. Yawa, ano, oy! Diri sa dimension nato manay natay Ann Curtis diri sa tong dimension mo to sa showtime. Napo na sila ilang Ann Curtis dito sa ilang dimension. Nakubaan ako Ann kanina. Curtis ang pangalan sa imo ang kanto nga naigo. Labi lagi palpalon ang naong anak Wang. Ayaw wa kay sobra pa ang imong gamit sa imong kinabuhi o. Ani manay. Kung sa imo ang kailangan nganong gininganin nimo si manay. Mga yuko o pangkahon. Mangayo siya pagkaon manay. Ay, tao! Mangayo siya pagkaon, Diyos ko. Pagkaon lang! Giraptan ko na ako pagkaon. Unsa man ang Na, pagkaon? magpalit na lang kog manok. Manok, tayo nako. Manok, iyang ihatag sa imo. Okay ba na sa imo, Ann Curtis? Dili ko. Dilata ang ako. Dili na siya manay, dilata na iyang gusto. Ay, kasushi. Kasusyal ba ng gantuhan na, uy! Ayaw pagbuod. Ayaw daw pagbuot, manay. Ayaw daw pagbuot. Si mamalit ko, si kailangan. Kung sa'yo mo kailangan nga dilataan, Curtis? Mas kingon siya basta branded. Ay, kahilas. Ano mo ka, manay? Hindi ka usa daw, basta branded. Si magwa ko. Nadilata. Kuha nito, para ma-okay ni siya. Ay, Diyos ko, anong spirituha, uy. Apil na lang sila daw, Rick, manay. Kaya ako kay tagbayro sa kurinti, pula na baya. Saan man na siya? Oh, naku, dala ko. Wow. Wow, Argentina. Mudawat ka ning wow, ulam Argentina nga kaldereta. Dili man na branded. Oh, kahilas. Ano, kahilas, wala na ni- Laparo ko sa mga O kani mga mechado. Kani mechado, mudawat ka. Pariyaran na sila color. Kalamit ni mo. Pareho sila gulor man eh. Kani, oh. Sama na nila. Oh ha, 555 na na with fried sardines na tausi. 5-5 fried sardines tausi. Dawat ka dili. Isa na lang ka laparuhon ta ka dito. Tawato na lang na ako. Ana, very good. Okay na ni tanan? Dawato na niya manay ang kanimanihan. Pila ka buok? Gusto doon niya kanang sapatos. Gusto kong daghan. Dagan niyang gusto na gusto po siya isa ka tray Ubas nga ako. itlog. Ha? Isa ka tray nga itlog mo daw. Ikabuang anak niya, uy. Isa ka tray nga itlog. Unsa pa? Kuha po daw silver swan nga suka, silver swan nga toyo, tapos silver swan nga suka, then adaw na siya og mga payless. Okay na daw na siya.
Okay na na, manay. Apili na lang kong pangluto. Pangluto ko daw, manay. Gusto mo na siya nga wak-wak. Uy, wak-wak jud nga or Ay, manay, tuos ako, manay. Akong naadjog ko yung mga kuan, manay, nga ginod nga makafeel og mga okay dalo sa natin. oh. Salamat, manay, ha. Wait. Kaya na ba nag-demand ng mga ghost? Uy! Manay, kani siya nga kuan, manay. Powerful, kani siya kung gusto mo ihatag, manay. Ipangayo, manay, ihatag yun nimo kung di ka gusto mo. Burot-burot ang imo ko, burot ang sa imutigan. Tapos inanta ka. Basta pa yung gusto? Maling. Maling daw, maling. Ano ba ito maling? Usa man na, uy, ka-branded na ana! Maling ka itong magmaling daw ka. Dili na maling na dilata. Maling daw nga dilata, kato yung gusto. Apili na lang po og Milo og swak. Oh, may loong swak po daw. Naamoy ko pikokol. O, apin na naman na para mo. Napwede ako kay kupit ko. Kadagan ba nag-demand ng wak-wak mo? Ako ba, wala ko ka-adlock, ana ba? Dili, manay, hatag na lang kaysa magkuan ka manay. Panagmakitaan man ng kwarta manay. Apin na, dali adri. Pinagdali ako, kaulan. Kana! Sisig, kana! Kana sisig. Kana! O, kana, okay na na. Apin na, okay na ko. Uy, kadagan ba ana, uy? Oh, O, lagi. oh. Maling! Maling, okay naman na, maling. Kana. Ovaltine! Sisig. Milo. Milo! Swak! Milo man yun. Kupit ko! Mag-away din ang Milo. Kaya okay na ni manay, ito na ko. Oh. Okay na ni siya, di na Ano siya. usap? Di na mo balik! Hindi na ka mo balik. Dili na. Okay na nga siya manay, di na ba siya mo balik. O, manay, manay, ito sa manay ha. Sige. Okay na siya. Hello, B. Nagpaano ko, B? Nagpaalbularyo ko, B. Kay laing ka, ay, B. Nagpatatang ko, yung siswang kay... Kay mga buyag-buyag dahil. Oo, nag-ritual man to sila na ako di panghatag ng mga ano. O sige, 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 B. Bye-bye. Nagriya. Magtunga ta, Mrs. Wang. Yes, tunga ka dito ka kay perfect yung mga ak-ak. Correct. Swerte kay kay si Manay, kay Magani si Manay ni daot sa mata ni kita. Correct. Ah! Pero mangayo ko pa kayo dira kay Ah, kape sige. na lang kay gabi, tigwakwak na ko. Siyempre sige. kay buntis biya ko So, to. manghilad na pud ka. Yes, okay lang. Hindi mo no. Pangit pa Eh, mga na lang niya. Okay na, padre, sige ba tunga sa unahan. Ah, sige, tara.